Hatag sa tanan! Hello! Salamat sa another nga pribilehiyo no nga mahimutang magamit sa Ginoo to share the word of God karon buntaga. Salamat Pastor Elita, no? Salamat sa Ginoo. Manindog ta para sa ato ang pulong sa Ginoo karon buntaga. If you have your Bibles with you, ato kabrihan sa Ephesians 5:15. Kung wala, akong basahon. Hingon ang pulong sa Ginoo. So be careful how you live. Don't live like fools, but live like those who are wise. Make the most of every opportunity in these evil days. Don't act thoughtlessly, but understand what the Lord wants you to do. Don't be drunk with wine, because that will ruin your life. Instead, be filled with the Holy Spirit. Piyong ta sa itong matayag zone as I pray. Ginoo, daghang salamat ning kabuntagon, Lord. Salamat sa imong presensya, aning dapita, Ginoo. Salamat, Lord God, because your word this morning na kay buhaton sa amo ang tagsa-tagsa ka kinabuhi, mahimo ning mo pagawas namo sa amo ang comfort zone, Ginoo, para mahimo ming magamit to expand sa amo ang buluhaton, Ginoo. Lord, teach us, change us, mold us, matagtag sa kakinaiya, Ginoo, Lord God, sa amo ang generation karon, Lord. Salamat, Ginoo. In Jesus' name we pray. Amen. Manglingkod ang mga igsoon. No? Ang title sa tong message karon buntaga is The Game Changer. No, sa mga note takers, andama inyo mga ballpens and notebooks. No, the title is unsa to? The Game Changer. AKA the salt and the light of the world. No, tanawa na imong tapad. No, igna. You are the salt and the light of the world. Kinsay naa dinhi karon buntaga nagtuo that we are in the last days. No, si pastora og naipulo ka buok kaning tuo nga today sa atong kapanahunan karon, no, we are in the last days, katapusang mga kapanahunan. No, and kung makaobserbar ta, kung nakapaminaw-paminaw ta, nakalantaw ta sa atong mga palibot, no, daghan ang mga tawo nga nahimong naglibog. Amen? No, kung sa katapusang kapanahunan, kung mag-observe da sa atong palibot, daghan kaayo ang mga tawo nga naglibog sa unsay nang hitabo. Isa na ko. No? Sa ako ang nabantayan, na anay mga laki nga nahimong babayi. Na ay mga babayi nga nahimo ng lalaki. Di ba? Kabantay mo, ana? No? Na ay confusion, nangalibog na. And as our technology dinhi sa kalibutan nag-increase, no, nagpadayon sa pag-forward, subo kaayo kay the same pod sa level sa pagpakasala sa katawhan, nahimo pod siyang nag-increase. Tama ba? No? Sa una, ang sugal nga akong makita sa bata pa ko, kana naman maghantak sa daplin sa dalan. Pero karon unsa na nahitabo, online, pwede na magsugal. Online, pwede na magsabong. No? Sa online, ang isig katawo, pwede na i-abuse ang isig katawo. High-tech na. No? Sa online, ang pagpangawat posible na. Ang pagpanulis pwede nang mabuhat wirelessly. No? Immorality, worldly pleasures na sa online, cybersex, pwede nang mahimo anytime, anywhere, wirelessly. Sa tago o sa dayag, ingon ana na ang true sa pag-advance sa technology, ingon ana na pud ang kanang pagkahimong pagkasayon nga mahimo ang mga katawhan, mahimong maka-indulge sa pagpakasala. Napa ba ka diha? No? And tungod ani, the world is at stake, no? Our younger generation, the next generation is at risk. And they are all in danger. Ikaw ug ako ug ang the next generation, the younger generation,
nabutang sila karon sa peligro tungod sa nanghitabo sa ato ang palibot sa kalibutan. No? And God is calling all the people nga naay fear of the Lord. Last Sunday, si Pastora, naghisgot siya about fear of the Lord. Unsa nang fear of the Lord? Pagkabaton og respeto sa Ginoo, pagkabaton og kahadlok, pag-obey, no? Karong buntaga ang Ginoo nagtawag sa tanang mga tawo akong balikon nga naay fear of the Lord and willing mo pagamit para ma-continue ang work sa Ginoo sa atong generation, sa atong kapanahonan karon, pinaagi sa pagpagamit sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Amen. No? Unsay title sa atong mensahe karong buntaga? Game changer, the salt and the light. Atong balikon, I am the salt and the light of the world. Isa pa, atong balikon, I am the salt and the light of the world. Okay. Isgutan nato, what is salt? Unsay kalabutan ana sa atong kinabuhi as a Christian, no? Kaning pulong nga salt, mga igsoon, it was mentioned in the Bible 40 times, no? Para sa wala nakahibalo, ang salt used as preservative, which means the instrument for making things longer. Diba? No? So when we say covenant of salt, kung may pakigsaad nga sa usa ka asin, nga sama sa usa ka asin, it simply means that kani nga covenant is perpetual. No? Pasabot ng perpetual kanang continuous, forever, never ending. Ingon ana ang covenant of a salt, no? Dili siya ma-broken just how unsa mo preserve ang asin, no? Continuous. Ang salt, unsay essence sa salt? The essence of the salt is very simple, no? Dili siya mausab. Amen. No? Ang asin dili mausab. Kung imong lanayon, kung imuhang maglanay ka og asin sa tubig, then imuha siyang pabukalan, mahurot na lang ng tubig sa kalayo, pagkauga na, ang mabilin sa imuhang kaldero, unsa man? Asin. No? Crystals of salt. So dili siya mausab, bisin pag gipabukalan siya, ang asin gyud gihapon na siya. Parat gihapon na siya. No? Mo na siya ang kanang essence sa asin. No? Ang asin, unsa ang asin? Nagsimbolo ni siya sa everlasting love sa Ginoo para sa atoa. Walay pagkausab, malanay magtubig, asin gyud na siya. The same sa everlasting love sa Ginoo para sa atoa. Sa Salmo 136, 1 ngadto sa 3, katulog ibalik-balik unsay giingon sa pulong sa Ginoo, give thanks to the Lord for He is good, His faithful love endures forever. No? His faithful love mo ni pasabot ka ng gihulagway ni sa usa ka asin nga ang faithful love sa Ginoo para sa tua, no? Dili mausab, no? Kita siguro mausab ta diha sa Ginoo, pero ang Ginoo ang iyang gugma is dili mausab para sa tua. Verse 2 ning gibalik, no? Give thanks to God of gods, His faithful love endures forever. Pag abot sa verse 3 gibalik na pod. Give thanks to the Lord of lords, for His love, His faithful love, endures forever. No? Iyon ana gihulagway ang faithful love sa Ginoo sa atoa, sama sa essential sama sa usa ka asin. No? Most of us kinsa nagtuo dinhi, nag-assume nga ang asin, kinsa mahilig magluto dire, pareha nako. No? Okay? Most of us nag-assume that salt adds flavor sa food. Tuo mo ana, no? Nga ang sudan daw mag-add og flavor sa pagkaon. Dili na siya tinuod. No? But what really happened is na releasing of flavor by breaking the cell wall sa vegetables, sa isda, sa pruta, sa karne nga atong butangag asin, and this allow us to enjoy the natural flavor of the food. No, dili ang asin mo add og flavor na i-break niya ang cell sa isda, no, para mogawas ang natural flavor nga ma-enjoy nato sa dihang mokaon ta. Sa Matthew 5:13, naghisgot ni about
being the salt and the light. No? Ingon din niya ang pulong sa Ginoo. Jesus Christ tell us, no, that you are the salt of the earth. Tuo ba ka na? No? Ningon ang pulong sa Ginoo, you are the salt of this earth. No? Later on, ato ning i-connect, no, unsa may gamit sa ako, unsa may gamit aning asin, unsa may gamit ani sa unsay nang hitabo, no? Unsa may gamit aning pagkaasin nako, unsa man ni, no, ato ning i-connect tungod kay naay nahitabo sa atong environment nga maybe wala ka kabantay, maybe wala ta nakaibantay, but sultian ta mo unsa na day status sa kalibutan, we are under attack. Kinsa man ang ga-attack, dili ang China, dili ang Russia. Later on, may bawaan na to, nganong kinahanglan ta magpakaasin, nganong kinahanglan ta magdala sa kahayag sa Dios, because we are under attack. Are you there? No? Jesus Christ tell us that you are the salt of the earth. As His creation, we are to enhance the beauty of the world. Isip mga binuhat sa Ginoo, kita ang mo enhance sa beauty sa kalibutan nga naa sa tong palibot, to be the salt and the light. Our presence is designed, ang imong presensya o akong presensya, isip mga Kristohanon or isip mga magtotoo diha sa Ginoo, gidesign ta para mo uplift, mo enhance, to bring the light and to glorify our Father in heaven. No? Not to destroy or harm each other, dili na mao. Not to destroy or harm each other, but our every essence and duty is to be the salt and the light. Therefore, we become the beautiful creation sa atong amahan nga naa sa langit nga mo'y naghimo nato. Napa ba ka diha? Okay. Nahuman na ta sa light, nahuman na ta sa salt. Next na kong hisgutan is about the light. No? Pag open ako sa dictionary, ingko Lord, ikaw gyud ang naghatag ani nga definition, dili si Webster. Ingon din light. What is light? Light is something that makes a vision possible. Ang light, ang kahayag, is something nga makapahimo sa atong vision nga posible. No? Kinsa pa may nakahinumdom sa ato ang G12 vision be? Our G12 vision is to win souls and make disciple. Unsa ingon sa dictionary, unsa ingon sa definition sa light, remember this. Without light, no, our vision dili mahimong possible. No? Without ko nga magdala sa light sa Ginoo, atong vision nga to win souls, mukabig og mga tawo, himuon silang disipulo sa Ginoo, dili mahimong posible. Are you there? Matthew 15:14, 16. Nagingon, you are like light of the whole world. A city built on a hill cannot be hid. No one lights a lamp and put it under a bowl. Instead, it is put on a lampstand where it gives light for everyone in the house. Verse 16. In the same way, your light must shine before men or people so that they will see the good things you do and praise your Father in heaven. Klaro kayo, no? Ang kahayag, dili kahayag sa atong naong nga atong ipakita sa mga katawhan, no? Kundili ang kahayag sa Ginoo para mahimo nilang madasig ang atong amahan nga naa sa langit. Amen? Jesus described sa pulong nga atong gibasa, si Ginoong Hesus iyang gi-describe ang mga tao nga mahimong being like light which is on the outside, no? Ang kaning ming tagkahayag, it speaks about the testimony sa usa ka magtotoo diha kang Ginoong Hesukristo. Kung may kagkahayag kanang pag-share sa imong testimony diha sa kinabuhi diha kang Ginoong Hesukristo, revealing and illuminating the truth or ang kamatuoran. Ingna imong tapad. You are
the light of the world. Balik ka. Tutuki dyan sa gayo, kaya di man ta pwede mo tudlo. Na you are the light of the world. Pasi nakapungutan na ka, ngunong ako man Lord, nga ordinary raman ko nga tao. Ngunong ako man Lord, nga dili man ko network pastor. No? Because after ani, hisgutan ako, kung mo decide ka nga, mahimo kang, you are one of the light and the salt, diha sa Ginoo, naatay buhaton. We need to solve the problem nga nahitabo. Nga giingon ko na ako ganina nga we are under attack. No? Si Jesus, sa Matthew 15, sa Matthew 5:14, si Jesus was speaking to a crowd of ordinary people. Basi nakaingon kasi magulingon, dili man ko pwede na, Brad, kay dili man ko maayo, mahimong light and salt sa kalibutan. No? But unsay gingon ni Jesus, nagistorya siya sa crowd of ordinary people. And unsay ang gingon? Yet unsay gingon ni Ginoong Hesus sa ilaha? You are the light of the world. No? Ordinary people, mga igsoon. No? Sa una, ang katong magsigig sunod-sunod ni Ginoong Hesus, no, mga mangingisda, mga mag-uuma. And yet unsay ang gingon? Iya gyapon giingnan, you are the light of the world, no? Unya mahibawan na to ni unsa ka importante ning mahimot ang light and salt of the world, no? Si Jesus kinsay ang giingnan, you are the light of the world, mga ordinary people, no? You are the light of the world. Apan karon sa ato ang generation, sa ato ang panahon, giignan ka karong buntaga sa Ginoo, sa presensya sa Word of God, that you are the light of the world. No? Ingnay mo kagulon, I am the light of the world. Unsa may status nimo sa kinabuhi, wa man ka na mag-eskwela, unsa man ka na kay trabaho, wala man kay trabaho, negosyo, wala unsa man ka. But giignan ka sa Ginoo karong buntaga that you are the light of the world. Amen? Sa karong panahon, no, kita giignan sa Ginoo, you are the light of the world. Tungod kay that's how God intends to get His work done sa kalibutan karon. No? Pinaagi sa mga tao nga mosugot nga mahimong light and salt of the world. Ang trabaho sa Ginoo sa kalibutan, sa present, mahimong mapadayon pinaagi aning mga salt and light nga mga tao. No? Dili lang si Pastor Alita ang giignan sa Ginoo nga you are the light of the world. Dili lang kato mga bigating tao ang giignan ni Jesus nga kamo ang mga light of the world, no? Kaning mga dili kayo maayo mo istorya, sila ang mga kandila katong mga maayo kato mga LED lights. No. No? But kitang tanan giignan sa Ginoo, you are the light of the world. Dili lang si Pastor Alita, dili lang mga network pastor, dili lang mga cell leaders ang gi-consider o giignan sa Dios nga light of the world, dili lang mga missionaries, but kitang tanan, no? As long as nakay gugma diha sa Ginoo. No? Point number 2, bubo ra kay ni. Point number 1, sorry. How to be the light of the world. Gusto nako makuha gyud nako ni nato ni kaysa katapusan na atay buhaton nga dako kayo nga buhatonon gyud to save ang mga naa sa at risk. Number 1, how to be the light of the world. Number 1, simply share your faith in Christ. Amen? Matthew 5:14. Unsa to gihimo sa Ginoo dito? God takes an ordinary person and uses them to share His message to the people who needed Him. No? Gipili sa Dios ang mga ordinary nga tawo para mahimong magamit to share the word of God, their testimony para sa mga tawo nga nanginahanglan sa Dios. No? Sa dihang i-share day nato ang atong faith diha ni Kristo atong Ginoo, no? We are nag-spread ta sa kahayag sa Ginoo sa uban. No? Pasabot ana nag-spread ta sa atong kahayag, nag-spread ta sa kahayag sa Dios sa uban. Remember, no? Nahimo tang naluwas. We were saved to shine. Amen? No? Naluwas ta para makita ang kahayag ni Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Kay kung wala tagi invite ato nag-invite na to, kung wala tagi
gibira wala ta gipugos nga makaila sa Ginoo, maka-join sa encounter, no? Dili day nat makita sa atong isig katawo ang kahayag ni Ginoong Hesus, no? Giluwas ta, we were saved para mo hayag. So, dili nato ayaw itago, no, or ayaw ikaulaw, or ayaw ihikaw ang imong testimony diha sa Ginoo to share para sa uban, no? Kabalo mo, pinaka the best nga pagwali is to share your testimony unsay experience nimo sa Ginoo. No? Pwede na nimong buhaton sa merkado na ako isa ka leader dinhi, no? Na merkado mi kay magluto mig balbakwa sa among cell group. Naitaw nang utanan niya giisgot about couples for Christ, no? Tingalan ko nawala man sila. Iha na dayang gi-invite, iha na dayang gi-sharean, no? Naas sila sa daplin sa merkado, medyo bawbahong karne, bawbahong utan nga daot, pero wala niya gihikaw ang pag-testimony sa iyang kinabuhi atong tawhana, no? Tungod kay naa siya gugma sa Ginoo. Isa pa sa ko mga leader, the last nga conference na to sa Cagayan, no? Nagkuyog mi sa ko mga leaders nga gipiyal sa Ginoo sa dito sa McDonald's nga parking area. Tingala ko nawala man ang isa. Nakita na ko na sila nagpasalipod sa sakyanan. Naaday ng limos niya gadala og bata. Tingala ko nadugay sa kay iha pa ding gipadawat before nang gitabangan. No? Iha ding gi-share iyang testimony. Mahitungod sa Ginoo, iyang gi-share sa tawo nga nangayog tabang before niya gitagaan og tabang nga kwarta nga nangayog kwarta sa iha, no? Dili nila gihikaw, wala, dili na to ikaulaw, dili na to ihikaw, dili na to ilimit ang pag-share sa testimony kay pinaagi ani makita ang kahayag ni Ginoong Hesus sa uban pinaagi sa atong kinabuhi. Amen? No? Naba ba ka diha? Okay. Sa dihang namalandong ko, no, nagampo ko si Ginoo ko, Lord, unsa may right message para sa imong katawhan, Ginoo. Lord, gamita rin ko, walay ako imo ang tanan. Ngawan ko sa Ginoo ba, Lord, naka-ask ko sa akong kaguling, nganong gidalaman ko nimo ani nga word, no? Para ba makasabot mi nga ang amo ang purpose sa kinabuhi diri sa kalibutan is mahimong salt and light, or basin gusto sa Ginoo nga pahinumduman ta karong buntaga, no, that we are under attack and we need to make a move, no? Kinahanglan ta mo take step, kinahanglan na ta manggawa sa ato ang comfort zone, kinahanglan na ta mulihok because we are under attack and we need to make a move. No, basin naay gamay nga nakabantay, naay uban naka-prepare, ug basin kadaghanan na to wala jud nakaamgo ani. Mo na nga karong buntaga, tuguti ko nga i-share unsa day status sa kalibutan nganong gipahinumduman ta sa Ginoo karong buntaga nga ninginahanglan siya og mga asin og mga tawo nga mga mahimong asin og modala og kahayag sa kalibutan. Ngano ka kisay nay idea? No? Ngano kang gitawag ta nganong gi-remind ta sa atong purpose karong buntaga, no? Mamalihog ko sa Tagatek sa 2 Kings akong ipakita din na para ma-explain na to. No? Unsa day nahitabo sa kalibutan? Unsa na day istato sa kalibutan nga atong gipuy-an? Okay. One day, the leaders of the town of Jericho visited Elijah, no? Ug niingon sila ni Elijah, we have a problem. Unsay giingon nila? We have a problem, no? My Lord, niingon sila ni Elisha. They told him, this town is located in a pleasant surroundings, but as you can see, the water is bad and the land is unproductive. No? Unsay problema? The water is bad and the land is unproductive. Unsa kay connection sa asin og light ani. No, may bawaan nato niron sa estado sa ato ang kalibutan.
unsa na dayon nahitabo. Padayon ta sa 20, palihog. Elijah said, "Bring me a new bowl with salt in it." Og ilang gihatag, no? Ilang gihatag kang Elijah, padayon. Say gihimo ni Elijah sa asin, sa 21. Then he went out to the spring that supplied the town with water and threw the salt into it. And he said, "This is what the Lord says, I have purified this water and it will never no longer cause death or infertility again." No? Mao na nahitabo. Unsay connection ana sa atong kinabuhi? Unsay connection sa atong pagkakristohanong kinabuhi? No? Unsa day tinuod nato nga mission? No? Nga as kanang salt and light of the world, unsa day ang status sa kalibutan? No, unsa day angay natong buhaton? Why do we need to stand together as one nga mahimong asin ug mahimong kahayag sa tibuok kalibutan? No, naa pa ba ka diha? Excited ba ka nga mahimong kaparte ani? No? To identify and to solve the problem pinaagi sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi, no? Ang problema, base sa atong gibasa, no, ang problema is the water is bad, no, ug nagproduce siya og death, unproductive sa lain nga version, unproductive or miscarriage or death, no, mga matay. Ang problema, no, the town is pleasant, gwapo ang atong syudad. Kung tan-awon nimo ang syudad sa Pagadian City, pangutan-on ta mo nganong naaman ta diri sa Pagadian City, no? Tungod kay atong mga lulo ug lula, no, gipili nila ni atong syudad kay ang syudad nindot, ang Pagadian City nindot og palibot, di ba? Di ba nindot ang syudad? No? So una makahinumdum ko sa bata pa ko, kani atong syudad sa Pagadian kay taga diri ra man jud ko, kaning syudad sa Pagadian sa bata pa ko mingaw kaayo ni, no? Gamay ra ang tawo, walay mga dagkong tindahan, wala pa nang mall ang nasa una kay Padre, Drusman, Republic, wala na ni kailan ning mga kana mga batanon ana mga tindahan na mora na gagmay nga tindahan, no? But no, gamay ra ang mga tao, simple kayong living, simple kayong pamuyo sa mga katawhan sa unang panahon. But as the time goes by, no, ning labay ang mga panahon, kung imong lang tao ng atong syudad karon, nahimo na siyang bibo, daghan na kayong tao, nanay mga mall, no? Daghan ng mga tindahan, maadto ka sa merkado, nanay entrance fee, mo parking ka sa Robinson, nanay bayad, no? Dili ka ka-parking kung dili ka mo bayad, no? Nanay mangina sa laing nga pagkaistorya, nagka-modern, nagkanindot, nagkagubot. Parking madakpan na ka kay wala ka ni follow sa sign sa no parking. No, kita tag-away kay sayo pa ilahang pagka-assist sa imuha. Nana, gubot na kaayo ang tuang palibot karon ba, no? Simple kay ang way of living sa una mga igsoon, 6 PM ang syudad mingaw na nakaayo. Walay curfew pero 6 PM mingaw na kayang pagadian, no? Pero karon kung nakabantay mo 6 AM na lang napaghihapoy nagsaba-saba sa dalan, na video key, napay nagiinom, napay nang gilaag-laag, no? Ingon ana ang syudad, no? Ang atong city nindot ang palibot, daghan ang mga lights, gwapo na kaayo. But unsay problema? The water is bad. Kuha ninyo? Ang atong syudad nindot, gwapo na kayo itong palibot, ang Pagadian City, ang imuhang barangay, kung asa kagapuyo, nindot na kaya na. But ang problema, the water is bad. I'm not talking about the kanang physical nga tubig nga kanang gisupply sa ato ang water district sa Tagapawad. Dili na mo pasabot na ko nga water. But kani nga water nga akong gihisgutan nga the water is bad. No? Mao ni siya ang kanang spiritual water, the living water, no? Mao ni siya nga water nga nagrepresent sa presence sa Ginoo. Kuha ninyo? Living water, representa ni siya sa presensya sa Ginoo, no? The living water, kani nga living water nga akong gisgutan dili nimo sa pawa, the presence of the Lord ni siya. Kani nga living water, mao ni ang tubig nga ning quench sa kauhaw sa usa ka Samaritan woman nga ning usab sa iyang kinabuhi ug ning usab sa tanang tawo nga nakadungog atong nagistorya sila ni Jesus, no? Kani nga water
Mao ni ang water nga gisgutan sa Biblia sa Book of John nga kung connected ita sa Ginoo, kung naa tay maayong relasyon sa Ginoo, nahusama dayta sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa suba nga naay tubig nga walay undang ug agas, nga kung maabot ang ting-init dili mabalaka ang kahoy, dili manghagbong iyang dahon. Tungod kay naa siya connected sa Ginoo, no? Connected siya sa living water. No? Mao ni ang nahitabo sa atong syudad, sa atong palibot. Nindot ang palibot, kung basahon na to sa verse, nindot ang environment, pleasant, no? Pero the water is bad. Unsa man ang water gani? The presence of the Lord, no? Wala nagi-acknowledge kadaghanan mga tawo nga naa nagpuyo sa syudad, nga naa nagpuyo sa palibot. Ngano makaingon ko ana, no? Ngano makaingon ko nga dili na priority, dili na present ang presence ni Lord mo nang ang water na himong bad, no? Sa maong lugar. Ngano makaingon ko ana, no? Tungod kay dili ko kasabot, no, na ako'y makita nga mga kauban ako kaigsuonan, kadungan pa nako gi-encounter sa una. Dasig kay diha si Ginoo, no? Naaga hapon, pagkaugma, nawala. Amen? Wala ko gahisgot nimo, wala ko gakuan sa imong stato, but dili ko kasabot, no? Nganong na mga tao ngayon na dasig kay sa Ginoo, but uyugon lang gani gamay ang ilang kinabuhi, no? Mawala dayon sila diha sa presensya sa Ginoo, no? Mahimo din silang mutalikod. Awayon lang gani sa uyab, awayon po nila ang Ginoo, no? Awayon bulagan sa uyab, bulagan po din nila ang Ginoo. Oh my gosh. No? Isa pa ba? No? Giuyog lang gali ang ilang negosyo. No, mo palayo dayon kay Lord. Ikaw ra ba dayon negosyo na apektuhan, no? Daghang mga millionaires, mga billionaires ang investment na nga bali, million na ilaha, no? Ikaw libo-libo lang na imo, balihon dayon nimo si Lord kay naapektuhan ka. Apa ba ka diha? No? Nganong nangahitabo ni nganong ingon ani ang nahitabo? It's because the presence of the Lord is not present anymore, no? Ug mo resulta gyud ni og kamatayon. Unsa toy result sa kung if the water is bad, if the presence of the Lord is dili na maayo sa ilahang kinabuhi, mo resulta og death or unproductiveness, miscarriage or death, no? Ang tawo kung wala na gani maayong relasyon sa Ginoo, makadagma o gamayng problema, mumulayo jud siya. Ngano man? Because the presence of the Lord dili na presente sa iyang kinabuhi. No? Kay kung panalitan, batanon ko, biyaan ko sa kong uyab, wow, malipay ko. Ngano man? Pasabot ana, napay mas nindot nga ihatag ang Ginoo para nako. No? Nganong yun na ako na because na ako yung relationship sa Ginoo. Because I know unsay capacity sa Dios nga pwede nang ibuhat sa ako. No? Kung ako negosyo ning down, malipay ko. Ngano man? Naay mas nindot nga ihatag ang Ginoo nga dili ka mas stress. Nga kanang bag-ong pwedeng ihatag sa Ginoo sa atoa. No? Tungod kay ang Ginoo, no? Kay ang Ginoo unsay mawala pwede niyang iuli. Unsay naguba, pwede niyang ayuhon. Unsay nahugawan, pwede niya i-purify. Ug mao ni ang nahitabo sa story no nga atong ikuan sa ato ang kinabuhi ba. No? Mahimo ni siyang masumpay. Mao ni ang solusyon. Unsa di gihimo ni Elijah, no? Yung sa tuingon sa mga bisita niya, ang syudad nindot kaayog palibot, pero the water is bad and it results death. Unsay gihimo ni Elijah? Ningkuha siya og isa kayaho nga. No? Ingon din ni sa verse 20, bring me a new bowl. Wala sa ningog daan nga garapon. Wala sa ningog tagay kog isa ka kutsarang asin. No? Kundili nangayo siya og isa ka bowl. No, dako diyon bag-o pag yun nga asin.
No, unsa may pasabot anang new ball, no? Pasabot anang new ball mga igsoon, in order para sa usa ka tubig nga maulian para ang lugar mahimong productive, mahimong healthy, mahimong ma-purify, no? Ang new ball nagrepresent isa og grupo sa mga tawo, no, nga naay bag-ong ginadawat diha sa Ginoo everyday. Salamat sa isa nga ning amen. Ang new ball mga igsoon is grupo ni sa mga tao, ang bag-ong yahong nga naay asin. Grupo ni sa mga tao nga naay gidawat everyday diha sa Ginoo. Mga tao ni nga naay relasyon sa Ginoo, naay magdevotional, nagbasa sa pulong sa Ginoo. Mga tao ni nga naay fear of the Lord. Sila ang gihulagway nga pwedeng mahimong salt and light para sa kalibutan. Ikaw ba na? No, salamat sa 20 nga ningong amen. Ikaw ba na? Willing ba ka nga mahimong asin, mudala og kahayag sa katawhan? Amen? No, unsay solusyon? Iyang giyabo. Kung padayon na sa verse 21, giyabo niya ang asin. Dito sa dapit nga diin mo ang source sa tubig. No, he went out to the spring, verse 21, that supplied the town with water, and through the salt iyang giyabo ang yahong nga naay asin into it. And he said, "This is what the Lord says, I have purified this water, and it no longer causes death, or infertility, or death." No? Pinaagi dai sa asin, no? Ang usa ka town, ang usa ka city, ang usa ka nasod, no? Mahimong maulian. Mahimong maoray solusyon ba? Pinaagi dai sa ato ang pagpagamit, pinaagi sa ato mga kinabuhi, no? Nga mahimo tang mudala og flavor sa katawhan, mahimo tang magpagamit, mudala ta sa kahayag sa Dios, no? Mao din ni solusyon para ang atong younger generation, ang next generation, ang atong generation mahimong ma-save, no? Kita tong asin sa story nga giyabo sa bol, ikaw to igsoon, ako to, isa ko ato. And dapat mahimo tang proud, mahimo tang malipay nga, mahimo tang kaparti, no? Because tagapagadian ka, naa ka sa kalibutan, no? Mahimo tang part nga mahimong maulian, no? Ang display of power sa Ginoo makita sa tanan pinaagi sa atong kinabuhi tungod kay nahimo tang nagpagamit, no? Dili mahimong masave ang next generation kung magpundo lang ta sa atong comfort zone. Dili masave ang next generation, dili mahimong mapadayon ang trabaho sa Ginoo sa kalibutan kung mulingkod ra ta. Luwas naman ko anong manuktok pa man ko. Why should I go sa ilahang balay nganong musil group man ko niya nganong mo share pa man ko sa pulong sa Ginoo nganong magdala mo ko sa hayag sa Ginoo. Abi ninyo, no? Dapat mahimo tang maghiusa sa pagdala sa kahayag. Tungod kay kung daghan ta, grupo ta nga magsiglak, no, mas mapansin ta sa katawhan. No, kabantay mo anang musakay tag eroplano, musakay tag barko, makabalo ta nga duol na tas pantalan, kung sakay tag barko, makabalo ka nga duol na kas pantalan kay ngano man, makita nimo nga daghang mga suga. Kung musakay kag eroplano, makabalo ka nga ang eroplano ning agi sa usa ka syudad, tungod kay naay mga buildings, naay mga balay dito sa syudad nga nagtagsa-tagsag pasiga sa ilang suga ug sa layo, no? Makita ang ilang kahayag as one. Nga dili na nato mahimo kung ikita lang isa, kundi let's come together, no, sa pagdala sa kahayag. Kung hiniusa ta nga magdala sa kahayag sa Dios, mahimo tang unsa? Mahimo tang mapansin. Amen na pa ba kadiha? Kadsot lang kayo mga ison, ha? So ito'y point number 1, gali na to, kung nakahinumdum pa ka. Share your ikaduha. Wala ta na dayon sa ikaduha.
Okay, ato nang padayonon sa kadiyot, napatay time. Okay. Point number 2, no? Sa tuta, sa wanta na stop, point number 2. No? We need, unsa ganini para mahimot ang kahayag sa kalibutan, unsa to'y number 1? Share our faith in Christ. Ikaduha, we need to take the light where there is dark. No? Naapa ba ka? Dalhon day nato ang kahayag ni Ginoong Hesus kung asa ang dapit nga naay kangit-ngit, no? Sa Matthew 5:14 gihulagway ta ni Ginoong Hesus nga mga iyang mga kahayag sa kalibutan, no? Sa light of the world, meaning ani kinahanglan ta mugawas outside the world, dili lang mahimong kahayag inside the church. No? Dili lang ta mahimong magdala kahayag sa sulod sa simbahan, kundi dili mong gawas sa outside sa wall sa church, no? Ug dalho nato ang kahayag sa dapit nga naay mga ngit-ngit nga kinabuhi, basin silingan nimo kasi nag-away diha, kulang lang na presence ni Lord pero walay ning dala. Basin imong amigo sige na siya gaaway siyang igsuon. Kay ngit-ngit kay ang kinabuhi kay walay ning dala sa presence ng Lord which is the light. Amen? No? Now, point number 3, shine together as the church, no? Si Ginoong Hesus naghisgot siya og kusog or kalig-on sa usa ka kahayag kung daghan, kung nagkaiusa, no? So if mo na kung gingon gini kung mosakay kag eroplano mapansin ang kahayag sa daghan, no? Maskin sa layo mapansin ang kahayag, no? As a Christian, we need to come together tungod kay there is a glow for the Lord that we cannot create individually. No? Let's go together. Kay diha kung ikaw lang isa, no, na kung together ta mapansin ang kahayag nga dili naay kahayag nga mapansin diha sa Ginoo nga dili mahimo nato kung kita lang usa. Ang last point is live surrender diha sa Ginoo. No? How can we shine for God? Ningon ang pulong sa Ginoo sa Matthew 5:16. We are to let our light shine before men, no, in such a way that they will see our good works, no? Mahimong himaya ang Ginoo. We live for God. We have to surrender our lives completely diha sa Ginoo. No, let our light shine. When we get right diha sa Ginoo, mahimo tang mamatarong o mahimo tang mapuno sa balaang espiritu sa dihang mamatarong ta diha sa Ginoo. Amen. No? So ordinary people, no? Kung gamiton ganita sa Ginoo, no, ayaw jud pagingon nga dili ko pwede magpagamit, di ko pwedeng mahimong asin kay ordinary ra ko. Ordinary people sa dihang gamiton sa Ginoo, no? Ma-release gyud. Mahimo tang mo release sa extraordinary nga power sa Ginoo. No, sama sa nahitabo sa story. No, diha sa Ginoo, usahay mawala, unsay mawala pwedeng mabalik. Ako na ning ganina. Unsay naguba pwedeng i-restore sa Ginoo, unsay nahugaw pwedeng ayuhon sa Ginoo. Only if we stand and allow God, no, nga magpagamit, nga gamiton ta nga mahimong salt and light para sa kalibutan, no? Sa katapusang panahon, we need to be wise, no? On how we live. Mahimutang magmaalamon sa ato ang pagkinabuhi sa last days. No, let's be careful. Let's ask God for wisdom in everything that we do. I-appeal na to si Ginoo sa ato ang mga desisyon. No, magtarong ta sa ato ang mga kinabuhi because we are in the last days. Akong gigingon pag ganina. Let's make sure, no, every day nga qualified ta, simba ko o mubalik na si Ginoo then wala ta kaandam. No, let's make sure every day nga qualified ta nga sa pagbalik sa Ginoo makapasar ta siyang standard, makauban ta niya dito sa langit, no? Mahimo tang asin and light sa kalibutan. Together, no, let's reach out people. Atong kabuton, atong dalhon ang kahayag sa ilahang panimalay and bring, no, sa ilang dapit para makita nila ang kahayag ni Ginoong Hesukristo pinaagi sa atong kinabuhi. Amen. No, naabot tayo na sabtan karong buntaga. No? Kinahanglan sugot kag sa dili, giignan ka sa Ginoo, you are the salt and the light of the world, no? The generation, next generation, the young people, our world is at stake.
no? In danger. Kung wala tay buhaton, unsay mahitabo sa kalibutan, no? Mahimong makaon sa trabaho sa yawa tanan. Kung dili ka mo stand, kung dili ka mo dala sa kahayag sa Ginoo, sa imong classmates, sa imong office mates, sa imong panimalay, no? Mahimong mukuyanap ang kangit-ngit ug dili mahimong ma-display ang kahayag sa Ginoo sa ilang kinabuhi, no? And God is calling us, no? Nga dili mo relax, dili lang mo lingkod, dili lang kanang mo pundo sa atong comfort zone. But mo decide karong buntaga nga mahimong asin magdala og flavor ug madala og kahayag sa mga tawo nga wala pa nakaila diha sa Ginoo. Amen. No, so daghang salamat sa pagpaminaw and mayong buntag. Dili to siya game changer kundi world changer. Ang makausab sa kalibutan dili ang pamaagi ni sa usa ka presidente, sa usa ka nagdumala sa usa ka nasod or usa ka lungsod or usa ka syudad. Ang makausab sa kinabuhi sa tawo si Jesus Christ ra gyud. O kay nakabaton man tan Jesus Christ, nakabaton tag kausaban sa kinabuhi. O kay nakabaton naman ta aning kahayag, but masabot kinabuhi nga nadanagan na anay nakita nga paglaom ang ubang tawo nga napa sa kangitngit, napa sa daotang binuhatan. No, so dili man pwede nga mudanag ta sa kahayag na hayag na daan ni danag ta. Diri hayag naman tatanan, di ba? O wala man ta gibot nga dautan diri, di ba? Puro man ta nagsimba na minaw. So sama sa ingon ni Jake, ako lang kuanon gamay nga ang pagdanag na to mao ang pagpakita sa maayong binuhatan nga atong nakopya gikan Jesus Christ. So kung naay dautan nga gibuhat diha, wala ka nagbuhat diha, nagpakita ka sa kahayag ni Kristo. Di ba? Ato pa kung ang tanan diha nangahubog, ikaw didto nag-inom ra kag soft drinks. Mao nay pagpadanag sa kahayag. Amen? Amen? Kung tanan nanikas, ikaw na kay integridad. So unsa gibuhat sa dautan, ani mo gibuhat, you are the light. Pinasahi man ka, kay nadanagan man ka sa kinabuhi ni Kristo. So dili ilang sa atong kinabuhi, kung dili matod pa niya, atong ipakig-ambit ang testimony nato. Ang gibuhat ni Kristo, mahimo ni siyang paglaom sa uban. Daghang kay miserable nga mga batanon karon, no, nahook sila, daghang kay silang ginabuhat nga mulingaw sa ilaha. Tung kay wa man sila makabaton ining nabatonan nato. So atong kuan ana pa nakuha nako sa iya nga ang salt di ay ang salt kinahanglang spread na siya. Ang kalibutan nato nagkadunot. No ang isda nga duno hapit magkadunot kanang isda aron di madunot unsa atong ibutang. Kung wala tayo refrigerator, no sa una may refrigerator, unsa may gamit nila ang ma-preserve ang isda? Asin, no? So asin. So kung ang kalibutan kay nagkadunot na, paingon sa pagkadunot, importante kaayo nga kita ingon nga flavor ta, no? Kanang dunay ma-preserve pa ang kalibutan pinagi sa pagkamataro nga atong gibuhat. Tungod kay nakabatuntan ni Ginoong Hesukristo. Ug abi ninyo igsoon last, nganong wala pa masunog ang kalibutan kay niya pata. Nganong wala pa masunog, nganong wala pa ni i-destroy sa Ginoo kay naa pa man ta. Kung wala na ta dire, i-destroy na sa Lord ang world. Siguro nga wala sa dihang i-destroy sa Ginoo ang kalibutan, wala na ka. Siguro na ha? No? I-destroy man yun sa Ginoo. Yaman yun ning laglago ning ang mga taong nagpuyo dire because of kadautan. Siguro nga di ka maapil. So karon pa gani, let your light shine. No? Gani naghisgot ang si Seth mahitungod sa kuan kanang naghisgot si Seth nga ganina og pag kinabuhi nga maalamon, wise. So ang kinabuhi maalamon is to let our light shine. Walaan man gyud tayo lain undangan na ng atong mga ginabuhat nga kanang dili mauba. Undangon na nato kay hapit na gyud dili na ta mag-ihap na lang siguro ta ibutang natog tuig or bulan. No? Gamay na lang gyud kaayo. So daginuto nato ning time nga ni ata kay napuno ta sa pulong, napuno ta sa kahayag, i-shine na nato. Manindog mo mga igsoon. Hallelujah. Ayaw na kaikog sa imong barkada. Ayaw na kaikog sa mga
nag-influensya nimo aron mo sabay kanila. Wala na'y kaikog karon. No, kundi light is light, dark is dark. Wrong is wrong, right is right. No? Kinahanglan nga dili ma-mix, malibog ang tawo, dili pwedeng malibog. Pinagis pagtanaw sa tong kinabuhi. No? Nga kung nata sa simbahan, tarong kay ta, pero pag uli na to, sa atong trabaho, sa atong classmate, basig, dili klaro. Karon kinahanglan maklaro ka. Because na Christian ka, to be a light and a salt of this world. God, nagampo mi Lord, masilyuhan tong pulong among nadawat. Ang kalibutan, Ginoo, ang mga tao sa kalibutan, bad, daghan ang gibuhat nga bad. Daghan na kay sa internet, daghan na kay sa online. Ang tanang bad things nga grabing nagka-worse are in the internet, diha sa platform, Ginoo, diha sa internet. Diha sa online, daghang kaing binuang, Ginoo. Lord, dili lang di ay sa among makita sa among binuhatan, kundi bisan pa ang amo ang ginabuhat, Ginoo, among mga online nga mga transaction, Lord. Imo min gisusi ani. Lord, I pray, matag kamot nga nagbayaw karon sa imong presensya. Muangkon, Ginoo. Nakadawat nimo nga Ginoo manluluwas, na imong magtutuon nimo, Ginoo. Muangkon nga walay pagduha-duha nga siya, ako, kami, maong kahayag sa kalibutan ug asin sa kalibutan. Ang pagadian, Lord, daghan pang nagpuyo sa kangitngit. Ang kangitngit nagsembolo sa sala, daotang binuhatan. O kami, Ginoo, kinahanglang muduol nila aron makita nila ang kahayag nga gibuhat nimo sa among kinabuhi. Lord, kanang mga kamuta, Ginoo, ilig-una pagyud ng mga kamuta, Lord. God, kanang mga nagrepresent ana nga kamot, strengthen me, Lord, nga samtang mugawas mi aning buildinga, magkinabuhi mi karong bulan sa September, we will, Lord, shine, Lord. Mo shine mi, Lord. Mudanag mi sa among panimalay, nga wa pa makabig among pamilya, mudanag mi, Ginoo, mapakita ang imong buhat sa among kinabuhi, sa among mga trabahoan, sa opisina, sa eskwelahan, asa man mi mo paingon, kinsay among kauban, Lord, tabangi mi, Lord. Tawangi mi sa imong calling ni mo na mo, Lord. You call us to shine, Lord. Imo man gitawag ani nga purpose aron daghan pang makadungog, daghan pang makaila, daghan pang mudol sa kahayag. And just, Lord, those hands, Lord, we receive your grace. Grasya nimo, Ginoo, nga among mapuy-an imong purpose among kinabuhi sa gahom sa ngalan ni Jesus. Kung doon na pa may nahimong na-involve pa, Lord, kung doon na pa may ginabuhat nga dili tarong atubangan nimo, karon na, Ginoo, ma-pull down na sa ngalan ni Jesus. Karon na matangtang sa ngalan ni Jesus. Karon na mabiyaan sa ngalan ni Jesus. And Lord, so that the light will shine, so that imong trabaho sa mong kinabuhi madayag sawan ug mahimaya ka man. To kay daghang muduol nimo ug daghang mga tawo maluwas pinaagi kanamo. Lord, open our hearts, Lord. Amo po mga bakba, dili na mo ipugan, Lord. Dili na mo nihigaw sa pagsulti sa uban. May tungod sa imong gugma, Ginoo, ngadto sa tanang tao nga wa pa maluwas. Lord, use us, Lord. Anoint those mouth, Lord. Nga mo sulti mi, Lord. Mo imbitar mi, Lord. Di mi maulaw, Ginoo. Nga mo invite, mo sulti. May tungod sa imong gugma. Because that is our purpose, Lord, of being the light. I strengthen us, oh God. Let those hands, Lord, mag-move sa imong spirito. Nga mapuy-an na mo ang tawag nimo sa among kinabuhi. Just, Lord God, do it right now, Lord, sa matag kamot nga nagbayaw. Nga ang ilang kasing-kasing mangandoy nga mapuy-an ang light and salt ingon diri sa kalibutan, Ginoo. Siguro, Lord, mahimong light sa iyang parents, mahimong light sa iyang mga barkada, mahimong kahayag, Lord God, sa unsa mang dapit, Ginoo, diini mo sila, Ginoo, mahimong makauban og mga tawo. Oh, Rabashaka Basanda, in the name of Jesus, akong gideclare nimo batanon sa ngalan ni Jesus, gideklara nako sa imong kinabuhi, you'll never be the same pagawas mo aning building sa ngalan ni Jesus. Kay nakadawat ka og presko og kanang buhi nga pulong sa Dios. I tell you, ikaw siguro ang uban mo ingon kanina
nimo nga wa kay nada, wala kay gamit, pero karon ingnon ta ka kahayag ka ni Kristo. Ingnon ta ka asin ka ni Kristo. Do na kay gamit igsoon. Do na kay gamit sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan dawata na igsoon. Sultay mong kaugalingon. Sige maninggit ta, Lord. Ako kahayag sa kalibutan. Lord, ako asin sa kalibutan. Salamat sa tawag nimo sa akong kinabuhi. Himayaon ka sa akong pagpagamit. Diha ka nimo. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord.